pagsaulog ni ining kapistahan sa pagpakita sa tong Birheng Inahan Maria sa tulo ka bata natong higayon in 1917 si Lucia Jacinta ug Francisco dito sa Fatima, Portugal. Gihatag kanila ang mensahe sa Birhen Maria. Mensahe sa pag-usab sa kasing-kasing, sa pagputod sa mga sala o pagpadayon sa pagrosaryo. Tukma kayo ni ining atong nakita o nabatian sa atong mga pagbasa karon. Din si Jesus nagasulti gayud, no? Kung wala tay koneksyon, walay mahimo, walay bunga. Kung ato ganing tan-awon karon, no? Wi-Fi, connection, social media, no? Kasagaran maratol na ang uban kung dili na connected. Unsa nakaha sa giingon ni Jesus karon nga ako ang punuan, kamo ang sanga. Kung putdo na mo, walaya mo, wala na'y gamit. Unsa nakadiya sa tong espirituhanon nga kinabuhi, din kung ma-disconnected ta diya mismo sa Dios nga tong gituan nga mahigugmaon ug mapasayloon. Diha sa mensahe nga gihatag nato sa tong selebrasyon karon adlaw, makita nato the conversion of the heart. Din sa unang pagbasa makita kini nato sa kadtong mga niuna nga sumusunod ni Jesus, the first community or communities nga gidala sa mga apostoles, ang grupo nila ni Pedro diya sa Jerusalem, din ang ilang gina-cater, ang ilang ginasabwagan sa maayong balita mao kadtong mga Hudiyo nga nakumberter sa pagka-Kristiyano. Sa laing bahin usab, adunay laing grupo, ang grupo nila ni Paulo, ni San Pablo, din ang mga hintil mao ilang ginasabwagan ni maayong balita. Nga makita nato nga adunay problema nga naman kining duha ka grupo, Hudiyo o mga hintil o mga Griko, unsa pa na siya nga naagian sa usa sa kanasod. Makita nato nga dunay kultura. Ang kultura sa mga Hudiyo, no? Parte na nila, no, sa balaod ni Moises. Din ang ilang initiation sa pagkahimong miyembro sa ilang katilingban mao ang pagtuli. Sa laing bahin, kung moari kita sa mga hentil, walay tuli. Wala na parte sa ilang kultura nga adunay tuli or circumcision. Then makita nato nga nagkadaghan na ang both side, unya aduna nay problema. Kaya aduna may laing grupo, labi na ning grupo nga nagagkan sa mga Parisiyo, nga kanunay nagatanaw sa balaod ni Moises, nga gitawag nila og Judaizer. Kining grupuha nga Judaizer naga-promote nga dili ka mamahimong usa ka membro ni ining komunidad nga Kristohanon kung dili ka matuli o di ka mosunod sa balaod ni Moises. Nan sa ilaw sab nga lugar na may mga pipila nga dili mga Hudiyo nga mahimong gusto mahimong Kristiyano. So ang nahitabo timing sad nga si Pablo, si Bernabe gikan sa ilang misyon, no, ningadto sila sa Jerusalem. O ato ning gitawag karon nga ang pagtigom sa mga apostoles o pipila ka mga membro sa komunidad
nagtapok sila aron masulbad nila ang problema niini. Ang problema, no? Nga mamahimo ba ang usa ka membro sa Kristohanong katilingban bisan o dili tulion? Garantiya ba nga ang pagpatuli, garantiya ba sa pagsalbar sa imong kalag? So mao kini ang ilang gitawag nga Jerusalem Council. So unsa man pagdipinsa ni San Pablo, no? Iyang gipinsaan nga dili garantiya ang pagpatuli nga mahimo kang membro sa komunidad nga Kristohanon. Dili ang pagpatuli nga pisikal ang importante, kundi ang pagpatuli sa kasing-kasing. The circumcision of the heart. Din ato usab kining mabatian ya mismo sa libro ni Ezekiel, propeta Ezekiel, chapter 36, verse 26. I will give you a new heart and put a new spirit in you, a heart of stone into a heart of flesh. O diha na to makita nga ang pinaka-importante dili ang sirkumsasyon sa pisikal, kundi ang pag-abli sa kasing-kasing yana sa Dios, bag-o nga kasing-kasing nga puno sa Espiritu Santo. Mamanusab kini ang problema ang nahitabo diha sa Galatians 5, din makita nato, no, nga gihatag yun mismo ni San Pablo, no, unsa man ang but pasabot ani circumcision. It's not the means for salvation, dili. The circumcision of the heart nga mao kini ang pinaka-importante diha mismo sa tong pagtuo, unsa man dito sabot niya, the metanoia. It's a Greek word. Meta, big. Noia is turning 360 degrees. Ang pag-usab sa atong kaugalingon nga kompleto. Mauning but pasabot the circumcision of the heart. Din makita nato diha sa Griko nga pinulungan but pasabot the transformation of the heart. Sa gingon ni Ezekiel, propeta Ezekiel, from the heart of stone into a heart of flesh. A flesh, the spirit, a new spirit in our hearts. Nga mao kini ang pag-usab una sa unahuna. That's metanoia, the change of mind, our framework. No? Mo nagiingon sa mga in English karon kinabag-o, paradigm shifting. Pag-usab, no? Sa unahuna, unya pag human diri na sa kasing-kasing, human sa hunahunag kasing-kasing ang aksyon. No? So sa ato pang pinulungan karon, no, nga ang pag-usab dili man gani diretso. It's a process. Ako ning istorya tungod kay mao kini ang usa sa mga mensahe sa atong mahal nga inahan nga nagpakita dito sa Fatima. The conversion of the heart, the change of heart. Nga una sa tanan is a grace from God. Grasya sa Dios. Pwedeng ihatag niya o depende na sa atong kaugalingon nga kagawasan pagtubag ni ini. Pipila kanato, no? Nga labi na kung makita na nato atong kinabuhi, diin nagprogreso, nagmaayo. Maayo na kag edukasyon. So kung maayo na kag edukasyon, maayo na ka og trabaho. O maayo na kag trabaho, dako-dako na imong sweldo, o dako-dako na yung sweldo, makapamalit na ka kung sa imong gusto. Ang uban gani, mo pangita paglain nga career, either mag-politician sila, o mahimo sila ni ining mga butanga nga makapatabang sa ilang kaugalingon nga mutaas pa gyud ang ilang status
status ko. Aron makabati silang kagalingon ang ilang dignidad taas na gyud kaayo. Usahay mao kini ang nakapakalimot sa ubang tao. Nakalimtan na nila, no? Adunay uban nga nag-improve kayo silang kinabuhi o nakalimot sila sa ilang ginikanan. Sa ilang naagian silang kinabuhi. Mas misamot pa sila kagrabe kaysa tinuuray nga mga dato. Og unya sa gayon na nga pitkan, no? Hatagag pitok anaan lang kadali ang uban manggani walang hibaw no? Kadaghang mga famous people nga ato makita nga nagnindot ta ilang kinabuhi career wise maayo na sila. Kinsa man ni sila nga mga tawhana ato lang himo example. Whitney Houston, kinsa pa Michael Jackson, kinsa man diri sa mga Pilipino nga ato nakita, no? Atong hinumduman din natoy usa ka batan-on nga nagparituki gyud siya, no? Sa iyang before and after makita nimo nga unsa na ni kanindot ang teknolohiya karon, the new technology nga makapausab sa imong dagway. Maingon ta nga dili kayo gwapo, nagwapo na gyud. Unya wala man na usab sad ang iyang kasing-kasing, mas ning karbo naman hinog samot siya. Di natangtangan hinon siya mga advertisement, commercial here and there, tungkol kay bati na siya og batasan. Change of heart. Kini personal na yun ni kaayo, no? Kini bitawang kinabuhi na to nga nagtuota nga mas manindot ang atong kinabuhi kung, no? Kung naatay akong grado, no? Nga nagtuota nga diha mismo ni ini malamang ka ug daghan kag oportunidad, and that's true, no? Pero ang Dios dunay iyang kaugalingon nga pamaagi diin. Mao nag-ingon ako, pitkan lang ta sa hoy gising pagmata, dili na mo akong gusto nimo, dili na ka connected nako kay kada ampo nimo, dili man para nako, dili man ako, imo man lang tanan. Tanaw ra gyud nato mga pag-ampo. Lord, unta makakuan kog sakyanan. Lord, unta makakuan kog balay. Lord, unta mamaayon ni siya. Kung magdesisyon ta, naghimo-himo lang tag desisyon, wala ta mo connect sa punuan nato kung kita man ang sanga, no? So ang mahitabo, no? Pagpitik dayon na niya, no? Ako mahinumduman no sa akong sinatian nga kanindot bag naay tay grado, no? Sumurag na puno nako. Ningon akong nanay, sige ra mo kay eskwela loy, no? Murag wa naman kay pahuway-pahuway Sabado ug Domingo, sige ra mo kay eskwela. Because it was implanted to me that education would change my life, and it's true. Naay oportunidad nga maka-eskwela, hala eskwela, no? Apilan gyud, enroll gyud. Ug niabot sa gayon ning suod nagseminaryo, pangadto na sa Africa, nasakit. Unya sa higayon nga niingon ang mga pare dito, dili ka kadayon sa Nabi Sheikh, wa ka pa kaabot, wa pa ka katunog maayo og friends. Para nako, it was a failure. Na hagbak, na hugno ang akong kalibutan. Kaya nagtuo ko nga maura kini ang nagpakita kanako og dignidad sa akong kinabuhi. Within me, sulod sa akong kasing-kasing, mapagarbuhon kayo silito. Pero gipitkan, no? Sa pagpitik pagyud, yung sa dili na mao. Lisod. Depression, niabot ang depression sa kinabuhi. Maingon ka, I understand sa mga tao, maingon nga, gusto na kong magpakamatay. I understand. Kung unsa ang bation sa katao, nga para nimo 0 degree, wala na. No meaning. Wala na meaning sa imong kinabuhi. O nakita nako, the grace
of God pouring upon me. Change your heart. Nakita nako, no, nga daghan man di ay mga tao nga nahigugman nako, nga mahal kaayo ko, nga gisuportaan kay ko, sikan sa sinugdanan nga wala nako na recognize. O nakita nako pagbalik, no, nga daghan usab ako og pasayloon. Una sa tanan akong kaugalingon, ikaduha ang mga tawo importante sa akong kinabuhi nga para nako nahimo silang samad, nakapahatag silang samad sa akong kinabuhi, sa akong pagkatao. Umauman nga miuli ko sa Pilipinas tungod ni ini. Dala ang sakit nga hepatitis A, dala ang malaria, dala usab ang resignation nga akong atubangon kining mga butang angay nakong pasayloon, no, ilabi na gyud sa akong amahan, ug din ginahinay nako og pamunit kining mga tipik sa akong kinabuhi, sa akong pagkatao nga kinahanglan akong ibuo pagbalik. Looking back, kung akong tan-awon, makita nako kung wala pa katunay tabo kanako sa akong kinabuhi, siguro karon bisan pa siguro kung pare mapasikarbuhon gihapon ko. Lain akong tan-aw siguro sa misyon, lain siguro kung tan-aw sa usa ka pari. Mauman kung makita nato kini sa atong kinabuhi, ang mensahe nga gihatag karon nato sa Our Lady of Fatima diha mismo sa atong pag-ampo karon sa atong higayon diin nagkinahanglan kita og pag-alim, the healing sa atong nasod, the healing mismo dinhi sa malalag diin siguro ang uban nga mga kasaypanan sa atong nahuuna nga mga tao dinhi sa malalag nagkinahanglan og pagbalik, pag-alim. Pipila ka sa inyo nga taga diri mo na nga tao, ako dili ka kay istorya ni ini tungod kay magtuig pa lang ako diri sa malalag, pero pinaagi sa mga sharing o mga istorya sa uban nga akong kaistorya, makita nato nga aduna gayoy dakong himuunon ni aning atong katilingban o simbahan sa malalag diin ang pag-alim sa samad sa naagian nato nga kasinatian diri kinahanglan atong ibalik, atong ayuhon. O kinsa man ang makaayo na ni, kinsa man ang maka-repair ni ini, kay maingon ta nga kung dunay pakigbingkil o pakig-away sa usag-usa nato, sa atong pamilya, diya mismo sa mga membro sa atong komunidad, membro sa atong simbahan, mubalik yun kita sa punuan, sa gamot nining parasan na ang Diyos. O nahibaw ko lisod ang healing kung kita mismo usa-usa nato dili kita andam, dili kita abli sa Espiritu Santo, dili ganin nato makita kung ngano man nga nag-away man mi, unsa man di ay ang hinungdan, because the process of healing magsugod yun mangutana ta ngano nahitabo man unsa may sinugdanan, no? Awareness, pagsabot, pagdawat, mao kini ang mga proseso sa pag-alim sa mga samad. Makita kini nato na dako pa ang atong himuunon, ilabi na diri sa atong komunidad, sa atong simbahan, sa atong mismo dining mga membro sa atong simbahan. Makita usab kini nato, no, nga lisod, no, kami usab sa among side diri sa mga pare, nahibaw ko nga uban sa inyo samaran usab tungod kay dako ug taas sa inyong tan-aw kanamo. Unya kami kung masayop, pasayloon kami ninyo.
ako na ipangutana kaninyo. Tungod kay sa amo sang bahin, lisod usab. Pero walay kalisdanan, walay challenges nga dili mapasa kung kita mismo moabli at sa atong kaugalingon the chains of heart diha sa bato nga mamahimo siyang tinuuray nga unod sa Dios. Maman nga karong adlaw atong gipahinumduman kini ang mensahe of Our Lady of Fatima, the conversion of heart, the repentance of sins, o pagpadayon pag-ampo, pagmeditar diha mismo sa kinabuhi ni Jesus diha sa pagrosaryo kada adlaw. Nga dat atong mahinumduman kanunay that the family that prays together stays together. Mauman nga kitang tanan karon gihangyo pagtan-aw og balik sa tagsa nato kinabuhi, pagtan-aw og balik sa atong komunidad di nagkinahanglan kinig pag-alin, pagpasaylo, paghigugma, kinagatuuman kita nga diha pag-ingon ni Maria, yes to God, yes without condition, kasakit man o kalipay. Manindog palihog